Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Ikan sa lalawigan sa Bohol, ato din tagagpagtagad manghigala murag taon-taon na naman magkari si Father Darwin Gitgano atong official exorcist sa Diocese of Bohol, mga sukid di paminaw. Pads, ano din Pads? May kani bisita ni Father Darwin din nato. Ato sa ni tagagpagtagad be kay diin man nagikan si Father Darwin og kinsa man iyang mga kauban sad nga di. So akong biyabihon kadali ha kay pakalitan tala nag-interview. Oh, Father, may buntag nimo. Kumusta naman ka? Oh, di ko sada kay sa magkulo-kubildos na kadali. Kumusta din mo gikan? Kumusta mo? Gikan sa Bohol attorney. Oh, doon ako tokron sunod adlaw ato sa Karkar sa Bishop Kamumot. Okay. Shrine. Okay. Ugma sa buntag. Okay. Mo na tong official exorcist may gala sa lalawigan sa Bohol, Father Darwin Gitgano. Ug ato sa debater mga sukid di paminaw. But mao ba kaputi mo number kanto ay ikuan sa on air pero ako gang gitiksan din bago na. Bago na ngay ko unya taon. Ang imong kuan ang imong kinani ang Messenger mao sa gihapon. Pero kanang sa YouTube o kanang sa imong kuan YouTube o sa imong FB mao na. Imo nang kuan na. So nalipay kay taasan naman kana sign on human sa Luon Bohol. Kaya ako nahinumdum ko mahigala dito sa Luon Bohol gaya akong gi-invite sa una dito sa ilang merkado kay naghimo may Bible exposition. Karon na usab na mo assignment asa naman kakaron Father Darwin? Valencia, Bohol. Valencia. Gikan sa London, attorney, Balingkog, Valencia, Spain. Kung sa man yung Valencia, ikaw na paroko dito? Assistant. So dito sa Luon Bohol magod, assistant ka dito. Pag debut sa Valencia, assistant ka po ka dito. Pero napitan ng Valencia. Asa man napitan nga ako? Gikan sa Tagbilaran, attorney, mga 45 minutes. 45 minutes. Ito speakers nga side. Palitan mo nga ito Tagbohol, mo bisita ta sa mong parokya, diri taagi sa Tagbilaran. Kaysa una naman taagi sa Tubigon. Dol-dol man to. Tubigon Luon. So, pastila no? 45 minutes. Gikan sa 45 to 50 minutes. Gikan sa Tagbilaran. Murag ni samot o kadako imong obligasyon ron kay akong nahibaw-an nga ikaw may gideklarar ni Bishop Yu ba to day? Oy. Malimot. Narambol. Kay kini ba kong classmate sa Attorney John Kagulada, hapit man ni mapari unta nya wa man dayon, na abogado ni Bohol. Luon. Kagulada. Kuan ila kana ang asa to nyo gits Carmen ba to? Anya ingon siya nako nga kuan kana na ang Father Yu den ase Bishop Alberto Oy. Malibog ko ng oy nya yo mo. So gideclare ka ikaw mo gi kuan nga official exorcist karon dito. Dili sa Cebu si Monsignor Kimbek manghapon, no? Pero doon na yung mga bag-o attorney. Nila mga bago. Sila Monsignor Quintanar, sila si Father Rinaldo Cue. Si Father Cue. Uban pa nga dugangan na sila attorney. Dito sa Bohol pila man mo kabuok nga sa Diocese of Tagbilaran, 12 na. 12? Usa sa mga pinaka most numbered exorcist nga diocese ang atong Diocese of Tagbilaran. Sa most number sa tibok kuan Pilipinas. Pilipinas kay ang nahibaw-an ko ang NBC may pinakadaghang exorcist. Ito ka book. Nakaroon kay si Bishop Abet. Tungod kay sa guidance pod ni Father Francisco Siquia, yaman ng classmate. Yang invited do. So nag-invite pod siya mga pare nga interesado, mga 12 ang yang na-appoint. Okay. Kini bang kini ni ang Diocese of Tagbilaran ang katong Bohol duman ni Diocese of Talibon. Doon ay tulo sila sa Diocese of Talibon. Tulos Talibon. Nadugangan po na attorney. Tungod pag adto ni Father Siquia, hatag siya training dito jud sa diocese nato. Unsa man ning kuan Father kini pagka exorcist ba?
kuyo-kuyo mangguning nga kuan exorcist kay naliman ka na nga na mga mapusis ba mapapahawaon. Daghan ko mga dili na to mapakita sa video kay kada na ang kuan ko na pero daghan ko nakita sa video ni Father Darwin. Kada ba bisita na to dito sa kuan Bohol. Mga kada na videohan gi ba kanang ipapahawa bitaw nga yawa bitaw. Kada mga kuan no. Kini ani Father sa ni gift ni or makuha ra ni sa atong training. Sa may kuan ani. Una ato ni before Vatican II. Appeal na sa before ka mapari, minor order na ang exorcism. Okay. Appeal na siya sa lectorate, acolytate before ka mahimong deacon, before ka mahimong pari, minor order na siya. Mahimo kang exorcist. So before Vatican II, hindi mo pumalandungan ang document sa simbahan tanang pari exorcist. Tanang pari exorcist. Kay 1st, 2nd, 3rd century attorney na converted ang different continents because of the ministry of exorcism. Naara ba kon Father? Ako ha kanina ang indekin. Ato na sa iklaro na kay murag dunay nag-chat nako dito dapit sa may south nga area. Dunay eskwelahan dito gidumalas mga madre. Nga dunay napusis. Gitiksan ko nya wa ko na isaba ra ba? Or dito na somewhere sa south. Onya dito na si Father Rinaldo Cue. Si Father Cue may nga to. Ni na siya ni response na siya dito. Oo. Eskwelahan sa mga madre dito. Nakadawat sa kog text about ana kung atro mo sa inyong nearest exorcist. Oo. So kung tanan pari exorcist ngano man nga mo ingon mas lang nga ayo kuha si Monsignor Kimbek before Vatican II to atore. Before Vatican II. Nya karon sa Vatican II wala na wala. Oo. Unya karon si Papa Juan Paulo II yan ang gi-encourage yun nga tanang diocese kinahanglan jud sa ministry of exorcism ministry of exorcism. Daghan kay mga harassment. Open man itong office from Thursday to Sunday attorney. Kagahapon dunay bata dito gida dili na ko i-mention asan dapita ang ilang lugar. Na possess among bata tungod anang gitawag ghost detector. Doon na may application sa kuan attorney sa cellphone kanang mo detect og mga multo. Duwa ra guna. Kuya duwa lang ana. Naka-detect man siya attorney. Nakila-ila kuno ng multo sa ako para jud nagnaong. Nagbailan niya nga kaluha ta. Unya ni sud niya. Mao ni statement sa mata sa atong interview. O nanitabo dito na nawa na siya nanggahi na. Natingala niya mga classmate nanggahi nawa siyang hugalingon. Nanawag na ko atong miaging adlaw kung di man ron open sa to office huibis pa. So Merkulis sila nanawag na ko. So huibis na nato na accommodate. So dito sila pata magsugod mao pay pag-abot kisi-kisi na. Ihatagan na to og mga sacramentals gaplasan na to holy and exercise oil singgit na kay init magayo. Holy and exercise water singgit na. Pag ganita magsugod sa prayer, actual nga prayer kay mukisi-kisi man sila ato hindi sila katago sa mga sacramentals ingon ana ka powerful ang mga sacramentals sa simbahan. Unya kaluy sa Ginoo na ulian siya. Naulihan jud siya. Unya pag series na mo wala na siya initi sa mga sacramentals. Yung na po siya makita karon pero ongoing pa ang atong observation niya kay doon na may mga rule of life nga ilang sundon uban sa iyang family. Man siya family. Dakog improvement ron ng bata lipay kay family. Yung mama papa kay tulong adlaw naman siguro to kung ako masipyat tulo da ka adlaw da sila itog. Yung bata si magwild. Di man nila kabiyaan kay mawa man siyang kagalingan. Pero kalos Ginoo karon dako kay sila og kalipay. Kay dakog improvement ang bata. So unsa naman imong gikuan giron nga kuan tayo ko pertimbisihan nimo di nakakatubag sa context sa una mag-text sa mataguan. Nausab di mo number. Kini ni ang asa ba imong gipa siguro gud kini atong ministry sa pag mga debates or kini sa ministry sa exorcism. Duha akong commission attorney kining sa Catholic Faith Defender, ikaduha kining Ministry of Exorcism. So munang duha akong gidala. So ako ay nagdaron sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tagbilaran. Ako ang ilang SD, Spiritual Director o Manila. Unya kan pod sa Ministry of duha akong kuan mo nang inang bishop nga pwede naman ka Paris Peace Father sa ayan ang bishop kay bugat man ning ministry nga akong gidala. So mo nang na ako sa Valencia Bohol
Pati daghan ng taong madto nimo kamo nagkag kuan hinon dito nagkag fit healer dito pa din. Kita mo papumaog kita lahi ning ako dili kita kas gawas pati daghan ng tao nang Ngayon ba. Oh, pero taga ilang kog dugang blessing sa inyo maluya mo guta. Kanang ikaw. Daghan tag mga tabangan ba kaluya sa do. Tinuod. Pero labon na imo kay kanang mga yawa gud na imo papahawa. Kada hipis ganito sa Domingo, ubay-ubay po naman dito ng mga igsuon nato kay ang atakis demonyo ato ni di man kay possession lang. Doon na may gitawag oppression. Doon na mga sakit nga di maayo sa doktor. Gitawag na siya preternatural in origin nga sakit. By the way, ito ni katong Derico, naghatag ko og katong anniversary. Invite ko nimo. Hindi taga Toledo ni adto for 20 years day. Naniwang jud siya ato ni kay duha ka kutsara ri ang kanon. Siya nga, anong kibaw man ka? Siya, naminaw ko sa Divo HP Father. Taga Toledo City. Layo man gikan diri siguro no. Manang nga ni adto siya didto, uban iyang asawa. Tako yan tiyan ato ni, niwang kay siya, ni burot jud yan tiyan. Tinga siya kay duha ka kutsara iyang makaon. Yung mabusog na dayon siya, sa duha ka kutsara lang. For 20 years nahurot na kuno iyang nahurot na jud iyang kwarta. Arang-arangan mo kuno sila kaniadto. Nya pag adto nila so ako gipa kumpisal yan went kay luya naman kay siya. O niya ako saying na you should receive the body of Christ and then i-deliverance na to. Suka-suka siya sa holy oil. Nya nibalik sila. Sa Father, nindot na juga normal lang ka Father. Stila no? So siya mo ta gitawag oppression attorney. Dili tanan giharas sa demonyo possess. So doon ay oppression gaan kag sakit sa demonyo. Nga preternatural normal ra ka. Dili maayo doktor ka naman ko no? Pero natural illness attorney kaya kay nas doktor. Natural in origin nga sakit. Tama sila natural medicine. So kung mo nay maadto didto nya di rapod mag-react sa mga sacramentals nya di rapod wa po improvement i-recommend yun nato sa doktor. Pero kadto siya to ni completely healed matud pa niya. Balik jud sila didto sa Office of Exorcism and Healing. Pasalamat because of the sacrament. Ang tanang pare attorney makahatag ning source of healing, confession, anointing and holy communion, the body of Christ, the source of healing na attorney. Ano mga sacramentals, instrument of healing raman na. Pero sa may kalainan ining pare ka o kining pare ka nga imong ministry exorcism, doon ay mga kuan mas dako-dako mga requirements. Ang kalainan attorney, ang exorcist maka-exorcise, ang ordinaryong pare maka-deliverance ra. Pero makapanghilin ka po yawa ang ordinaryong pare kay by virtue of his baptism and his ordination. Manang ordinaryo laygo gani ato ni pwede maka-deliverance sa iyang balay lang, sa iyang balay, sa iyang family circle. Pero outside ana dili na siya kahimo kay limited man. Pero ang pare pwede siya maka-deliverance. Kini bang Father ba doon ay mga tao uban nga kanabang usa ka balay karaan nga balay ana okay lang sa uban. Pero na uban nga daling makakita ba? Murag matudlan na yung third eye. Tinuod ba na yung nani? Tinuod na third eye attorney. Maka-open sa third eye kanang si Tagduolog Faith Healer. Doon natay occult involvement na mga Tigduol tag-espiritista. Or mga mediums. Mga barangan, mga barangan apil na sila attorney. Or mediums. Kanang mediums attorney sudlan og Santo Niño. Sudlag mga anghel. Sudlag mga santos. Sudlan sa Malumbiren. Ang kanang mga tawhan nato nimo ni maka-open sa psychic ability. O tungod na man ang third eye, wala makakita na ka. So dapat na i-close kay third eye is not a gift. It is a curse from demon. So kung 24/7 attorney open imong third eye, matod pa ni Father Sikia, you are walking possessed. O nabasa mo ko na sa libro ni Father Sikia, sa diyang napil na ko sa iyang team sa tibuok Pilipinas sa ministry sa exorcism. Then iduol ako sa Father 24/7 jud Father kita ako. Nagalas luyo nimo Father. Mo ba? Naa sila nanguyog ron. Kuyawa no? 24/7 attorney basta 24/7 gani open mo third eye you are walking possessed. So dihang ako inan siya close ta ni ma'am. Sa sige Father kay bata pa ko ani Father. Pag deliverance sa attorney nawa jud siya ang kulingon. So kanang mayo nya doon ay daling makita. Katong among istasyon sa una Father dito sa Kulon. Ang katong among janitor na hinoon. Makakita sa iyan na pasagdan sa kadlawon nga maghinlo na maligos banyo. Pasagdan lang kuno niya. Napag close na attorney, doon ay
prayer ang simbahan na maklose na siya attorney. Aha, aday na inanasan. Maklose na siya. So pila magkakadlaw diri sa Cebu? Gikan karon ano sa man imong talk dito sa kon karon Merkules until Merkules adto po sa akong angkol. Maduaw. Mayo kinakasuloy tawon ka dito sa atong Sibianan DYHP. Mingaw ko nimo. Salamat kay Pader. Ako kang gikuanan kay daghan mga nag-text nako asa na kuno ka nasahin murag doon na siguro sila patabangan in taon ba. Sama atong taga Toledo bitaw nga ni adto gid taon sa imong kuan dito. Kaluyan taon sa Ginoo attorney. Atong taga Toledo. Nahimong instrumento ang atong DYHP. Basing naminaw ganito. Wala ko si Ate Ken. Taga Bohol gapon na ini. Taga Bohol ni Carmen ning ila. Carmen Bohol. Si Jan Kagulada ni taga Hagna dito. Daga mi taga Bohol si Eli Bolonos taga kumana. Si Inday Bambina. Inday Bambina. Bayan. Si Alan apil sa ni. Abay-abay ni mga taga Bohol na ba man mahuli basta pista pa rin. Nailado gining Bohol nga mahuli basta pista. Pinood. So nalipay kay kog dako nga kuan kay kanana ang nana kay imong kaugalingong YouTube channel o guban pa. No so busy kay kada pay Catholic Faith Defender na dapat exorcism. Puno-puno yung schedule. Grabe dedication nimo sa imong kuan. Kini imong sa mga tinun-an nimo ning mga bata nga di adre, ha? Kuyog sila doon na may mga sacramentals nga i-offer nato no. Onya mga scholar po ni sa Ministry of Exorcism punto por punto. Uban nato karon. Mayo. So ang Ministry of Exorcism ato ni nakatabang sa do mga scholar, nakatag scholarship program tungod sa maong ministry. Pagsugod nimo ng exorcism Father, mga pila na nakabuok ning kuan kay katang pangadto na to sa Bohol. Sa CFD pa to. Sa CFD man to no. Tunang magipakita nako mga video ba, di man pwede natin ipagkuan god. Taod na to ni. Taod na gyud no. Mga bag-o po ko nagsugod ato 2 years pa siguro to nagsugod ko. Anong mga panahon na. Pero mura og kuan kining naa ka na ministry ha murag mas kinahanglan gyud ka og kuano kay kini bang yawa Father ditong exorcist dito sa Leyte. Kini ang exorcist sa Leyte dunay gitawag to sa maasin ba. Ako ay kun ibaw-an nga gipatawag sa baybay kay dunay napossess ba. So giadto niya kuan kuan to. So ni hawa gyud tong kuan pero mabawas na ba kuno ning yawa. Makabot ka sa may inupakan na agi ba tong baboy dako kuno kayo na disgrasya. Namatay. Kadto maong kuan. Nice. Retaliation na to. Kuya kuno ning yawa kay mobawas kuno sad ni. So the more nga kuan ka, the more nga na imong ikaw may insurance nga ministry, more the more gyud nga mo hugot ka sa mga kuan. Attorney na mga prayer for protection, cleansing prayer. So gitudlo na ni Father Sikia do na mga pamaagi, parang najud kano na ang prayer for protection, cleansing before after sa deliverance. Ang cleansing prayer attorney mo na usa sa mga protection nato parang ma-minimize naman yun ang retaliation nila pero ma-minimize ilang retaliation. So mo nang kinahanglan doon ay proper training ang maong exorcist. Kay kuyo lagi ninyawa mo retaliate lagi. Mo bitaw kini mga dili gyud mga pare or bisag pare og dili lang kayo ka exorcist. Unya dunay mayawaan dili na gyud ka mo patuga-tuga kay mo balhin sa kuno ninyawa og suod nimo pa. Doon na kung mo-react ng usa ka tawo during example usa ka tawo nga deliverance ta karon nya mo-react pud siya. Naa na jud niya. Na occult spirits nga nakatapot niya man mo react. Kining kuan ka. Mga pila na gyud ka kabuk ni imong napapahawa nga yawa kanang naposes. Mo bana nimo. Ang sukad pagsugod nimo ni. Ang atong mga pasyente ato ni more than 300 naman. More than 300. Kanang mo kuyog nimo Father. Unsa man na kanang sa team Father kuan, Father Gitgano ana. Kuya mo sa kuyog-kuyog ka dito bisig mo balhin mo yawa. Sa may requirement nga makapwede magkakuyog nimo ana. Na team jud ato ni training jud na sila. Training sa training no. Panalitan ba kami sa Dekin nya ta ato tani kuan. Kuyog tani Father Darwin. Depende sa day kay kuya man bubalik suod hinuon na. Masabot ka na to problema Father Darwin hinuon ug daghan hinuon. Time ato ni nga dito sa eskwelahan. Invite ko doon na lang pipila ka mga bata nga giharas naposes different man ang level sa harassment sa mga bata pero ang kumpiyansa ra po ko nga nag-deliverance ko sa tibok eskwelahan nga na ang mga bata so dubli nun ang mga gipangharas so posible di adto paulion ang mga bata onya ang mga maestra ray magpabilin so man nga kun ang example mag-deliverance ta nya dunay kauban nato nga ay ang lulo
na occult practitioners. Doon ay mga anting-anting, doon ay orasyon mag-react yun attorney. Mag-react during sa bisan pagsigag ampo. Doon ay usa ka madre attorney ni adto didto nagtulala na. Superior pa jud. So dili na ko mention ang congregation. Nagtulala na. Di nimo masturya. Unya ako unsa may sinudanan ni wa kalibutan to ng gida. Kay ipauli na po ni Father kay nagtulala na lagi. Pag adto nila magampo lang ta kay di naman ni mura man gwasya basig tiniguang na ni sister. Pag pray na mo attorney kay pasok man sa cross. Singgit suka yamang iwakli ang cross. Pag human sa deliverance attorney tabian na. Sa Father magtabi jud ta. Wala nang tulula pitok-pitok lang mata ni sister. Di naman. Yan sa Father. Sa nga sa mo ka sister nga nung nga ani man ka superior guga. Sa Father natiawan mo kung among kumbinto. Yang pinisadya sa mga kauban namo dito. May ipatawag tong bagitang tambalan dool sa mua. So nagpadugo mi Father. So nag-offer sila dito. So motoy doorway attorney nga naharas ang mga superior. Ako sa giinan nga ayan na jud duolog mga faith healer albularyo. Kay dili man sila iya sa Ginoo. So doon na sila abyan attorney angay masayod ang mga igsuon nato karon. Doon ni mga abyan, mga spiritual companion ang mga faith healer. And they're demons. They're demons. Nangasuko na ko mga faith healer dito sa Loon attorney og sa ibang lugar. Gisung ko dito giingnan ko ikong pariya ka una para baminimo. Hibaw ka katikista ba ako? Unya San Vicente Ferrer ang akong patron. So ang mga faith healer nga banggiitan attorney angay masayod ang mga katawhan yang bagang duot karon. Ang mga faith healer mga Katoliko, mga devoto pa jud. Nagtuo sila in good faith, nanambal sila, nagtuo sila nga ang Ginoo jud may nagtabang nila, may nag-instrumento nila. Pero they are demons. Mo na nga naman as Catechism of the Catholic Church attorney 21:16 to 17. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan are demons. Klaro kaya na. Apil sa divination attorney ang faith healer. Anita ba attorney? Suko siya nako. Kay pila nakatuig siya nambal niya. Di mamatay ang lula kung di mapasa. So mao ni attorney. So anita bo man siya mudawat sa akong gisulti. Og ako siyang inan nga nay di lang ta maglalis nay basta ako lang isulti nimo ang kamanturan nga dili ka kanang imong gahom sa pagpanambal bisan pag San Vicente Ferrer imong patron bisan kinsa pa ng santusan ay ang sakrament ray makatambal spiritually kung isal hilog o kalawat may lain ay din ta maghimog lain nakikupitin siya kas Ginoo man siya motuo ni uli siya sa ilaha ko nagpa-bless man kag holy and exercise oil nay imna na inigabot sa inyo pag inom ni attorney nawa siya sa kaugalingon kay perting inita ang holy and exercise oil. Nawa siya kay walking possess si nanay o morning ang faith healer usas pagdiitan dito sa lungsod sa Dawis. So ni chat nako mga demonyo attorney. High-tech na mga yawa ron gamit nag messenger attorney. Gamit na ang chat sa mga demonyo mo ni. Hoy Darwin ay nagbalik sa parokya namo. Gitorture minimo kay nagtok mo ko tong time. Gitorture minimo. Kano sa sila na torture attorney sa dani unom si nanay sa holy and exercise oil. Kada adlaw simba, katikista. Dunay devotion ni San Vicente Ferrer. Og di siya katuo nga iya yawa ang iyang gahom. Pero sa diha dakog tabang ang mga sacramental sa attorney. Mo ni gingon sa demonyo. So in good faith tong iya. In good faith jud. Wa sila kalibutan. They are deceived by Satan. Manang ingon siya, ingon demonyo nako kung mobalik gani ka dinhi sa mong parokya Darwin, amo siyang patyon pili ka. Mo ni chat sa mga demonyo nako. Og Darwin wala na kay katungod sa pagpahawa namo. Wala pa ka mapari, amo na ilang kaliwatan. So pagkabuntag attorney naulian mas nanay, kay walking possess man ni trans man siya, nawa siya galingon. Naulian si nanay. Unya ni chat ako. Siya nandiyo nag-chat. Father, dili ako nag-chat mo gabi. So dili jud kay plural man. Gitorture minimo. Ay iyang messenger magigamit. Messenger gigamit. Kay walking possess siya attorney. Grabe ha no? Yan itabo attorney. Kunay ari diri sa office of healing exorcism kay tabangan ta ka. So niadto siya attorney. Nya pag adto niya, mastorya gud nimo. Normal kayo. Siya nay mag-ampo ko para nimo atong palayason ng mga yawa nga nasimong kuan pinagi sa paagi sa simbahan. Nung pisal ka. Yan pag humanay kong pisal nag-deliverance ko ni attorney.
sugod na tanay sa samahan sa anak santo man katawa siya kalit attorney. Wahahahahaha. Kung anong katawa mo ka, Darwin, nagkita ra jud ta. Wala inana siya. Itutukan ko. Oo. Ko nice meeting you. Isa na ko ang cross attorney, di na siya katutok sa cross. Unya napasok na siya sa cross. Inet, kuha na. Darwin, hilabtanon kas. Ang mga pari, Darwin, mga buutan. Ikaw ro jud ang hilabtanon. Ang mga pari, Darwin, wa mi papahawaa. Ikaw ra sa tanang pari ang hilabtanon namo. Sulisukol siya. Pila ba edad ni nanay? Mga 50 si attorney. Oo. Unya, ako ipakita niya ang iyang kaugalingong video. Ato ipakita na, nay, unsay kasulti nimo. Nanguros siya, attorney. Father, tinuod jud ang imong gisulti. Dili ako nagsulti nimo nanay, ang simbahan. Tinuod ang gisulti si man. Sugod karon, Father, dili na ko manambal. Ako nang i-recommend ang mga masakiton ngadto sa kamot sa mga pari, kumpisal, hilog o kalawat sa lawas ni Kristo. Mao na ang makaayos atong mga sakit. Pastila, no? Naka-hook up ta karon sa atong 93.9 IFM, Father Darwin, na atong interview karon. Kini bang kuan, Father, si Father Rinaldo Cue, exorcist na ni sa atong Cebu City, sa atong diocese. Sa una gipasuwat ko ni og kuan, kini ni ang drama sa radyo. Unya kami sa Buen Algono, kami sa Buen. Gipasuwat na mo katong yang exorcista nga kuan. Unya si Matit mingito nagdas kuan dai niya si Consel Alex Tara. Ini-recording nila kuno dito sa kuan kanang ni-recording nila dito sa kuan bro na something ba inana nga mga drama nga mga exorcism na kinahanglan ka mag-ampo tinidaan okay bro kuan na mga yawa na bro na ay may muto nga mag-seal jud sa lugar attorney man mag-seal inviting ba nang may inana nga kuan Father mga suko sila attorney kay gusto man sila magtago lang. Oo. Palitan ka na magsige kay tan-aw na salida exorcism magtasige tan-aw na mga salida nga mga kana mga napusis unsa man na mura ikuman tan-aw mo salida mura magkuyawan. Apil ba na nga mura na-invite tinuon kana nila nga mura kagwan or unsa man apil ang horror movies attorney. Mga horror movies. Doorway of the Evil Spirit ibawalan nato ang mga bata. Bisag ang mga dagko sa pagtan-aw sa mga horror movies kay doon natin pasyente attorney usas doorway ang horror movies human kuno nagtan-aw na tinuod naman nuno ang pangtan-aw attorney muna nga dawa siya sa gugulingon possessed jud siya attorney wa may laing doorways naman tay mga kuan attorney dai mga interview nato doon ay mga pilapan nila so dito nakita nato ato makita nato ang mga doorways sa mga unclean spirits nga taas kuan doorways po ni agianan po ni kining mga Spirit of the Glass, Spirit of the Queens, inana. May bago nila na attorney Charlie. No? Charlie. Ito mga bata dito sa ka-eskwelahan. Unsa din yung ipambuhat ng Charlie mi Father. Muna, Spirit of the Coin, Spirit of the Glass. They're demons attorney. They're demons. So karon nga panahon Father nga ni ana ta sa advent of the internet nga tas kinabag-o naagyo gihapon isla. Kini mga gamit na nag-messenger attorney. One time day usabod attorney na bag-ulami na human alas 11 mi ato naghuman gikan alas 7 sa gabi alas 11 mi human sa deliverance sa maong Batanon usa ka minister attorney. Sa kali minister ganahan na siya maghikaw Batanon duol sa ko after ganun ganahan mo ko maghikaw niya na ako sa simbahan. So na kayo makita dahil so, dagan kay Father nasa kong kwarto so kinadaghanan yung mga demonyo nagpaila sila sila si Beelzebul sila si sa putong ubang Asmodeus Lucifer may yung ipamention sa iyang sod sa iyang lawas unya pag deliverance sa to attorney parte ng suka just imagine lay minister na simbahan unya ang hatred mo ay doorway sa iya attorney niya katong kag na high tech na taron na internet pag human ako deliverance attorney ni text nako so Darwin magtutudlo yang address ako magtutudlo mag-ulang tanahuman imo pa karon magtutudlo Darwin andam na baka mo misa sa kalag sa imong gideliverance kay among patyon karong alas 12 ang imong bag-ong gideliverance pero mo number sa atong pasyente na to estila no nya akong reply attorney di ba ning bawat ning balhibo ano kadawat na nga mga text naanad na ko attorney naanad
Oo. Kumingo kag high-tech attorney, mas high-tech pa sila nanto. Advance kayo. Unya, akong reply attorney, Saint Michael the Archangel, pray for. Akong i-mention ang ngan sa kan. Mingon siya, nganong imo mang tawgo na nagdara ba nag-espada? Dong gabon rami. Powerful kayo ang litany of saints attorney, matorture sila. Rosary, matorture jud sila. Wa ka kasuway nga gipasakitan ka physically sa imong gitambalan? Makadaghan attorney. Kadaghan na. Di mo ko yung tabo nga Father ba nga kanang powerful kayo nakasuod nga demonyo ba? Naglupad ang plato. As ang baso pa binalik-likay ganoon nila naglupad man nagkalit. Sa tubag kuyo, maigo tanang kalakihay noon. Mo nang attorney before ta maghimo na mo prayer protection jud, nya seal sa lugar kay mo respect man gud ng mga demonyo nga nas palibot. Mura po na sila magpa-kuan, no? Roger po, no? Tabangi mo diri kay muna before magsugod ang deliverance attorney, imong isil ang lugar para mga demonyo nga nas gawas di karisbak. Kay ikaw di makay nga dakong tao gyud. Pareha mo nimo sinul kikimbik ba? Sinul kikimbik ito gamay ra ba nga kuan nya. Niwangon para ba kini og madlupad ding plato mo. Basta niya no sukol ning yawa ba delikado mapadpad ka ba? Inanay nga mga kuan nakasuway na ka napasakitan ka ni kana mga anarang kuan attorney kanang musukmagan ka sa poses. Kuyaw ano? Normal naman kayo, di makakabantay. Mga walking poses ato, hindi ka kabantay. Tawag ko na ko tungkol sa pakyaw kay. Kalit lang panukmag attorney. O niya, napoiban, kalit lang panipa ni mo. Mo nang naitay mabunog akong paa. Ingo yung sipa. Bunog akong dughan. Kalit lang pamatid. One time nga bago lang halos kada adlaw ni attorney mag-open itong office. Ang una na akong gi-entertain kay ako umpong i-deliverance ang mga operation lang attorney kanang mga sakit ba. Pero kay mga tao nakakita adto. Ang una pa jud akong na-entertain possess jud attorney. Taga Clarin Bohol. Sa usam ganay. So okay raman Father. Basta siya gani ba? Mga lulo day, mga anting-antingan, mga orasyonan. Mahibaw na sa interview. Pag adto niya, pag kinunhan akong na-entertain, kagay mga tao nakakita. Kadungog. Ampot ta day, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Ko anak attorney, gituod ako, hapit ko mahayang sa kuan. So mga tao perting hadlok ka. So relax ra mo kay ang yawa nanood na. Meaning ani na nasakitan siya taman. Na-torture jud ang demonyo manipa attorney nagban mo lutaw na gani sa so kadtong uban nga kon Father panalitan magban-uban nimo delikado sa gid ang kalakihang basig nga ikaw ay masipaan hino. Assistant attorney kay mabundog jud kay na jud may gapuson attorney. May man magkuyog ta nga atong kon bitaw Catholic Faith Defenders himo tag debate dito sa kuan dito mis Luon Bohol dahil ligid kay mo dito kanang Mercados Luon Bohol ba. Kana na murag madahal man na anak kay sa mo be kanang ministry nimo ang CFD Catholic Faith Defender o kini exorcism asa may mas bugat-bugat gyud. Bugat ni exorcism at bugat gyud kay kini mo kung debate lang total tao man tong giga-debate unya di makita makita ra. Nya kung debate ta nya liban mga hawod kayo nga kanang kuan sad pwede man ta magpa manawag tag pulis nga pabantayan nato no. Pero kinaning exorcism isod kayo. Manang na-jay proper training attorney. Parang ang seal of protection may pinaka-importante attorney. Manang mga demonyo magpaantaw ra nimo kay imo manggisil ang lugar. Di sila kaharas tungod sa seal of kini mo mga tinudluan nga ni anay kuyog karon. Unsa man ministry ni unsa may ministry? Ko ano na sila sa mga sacramentals. Pero kanang magkuan ka, nayo gipusis, unya moadto ka kay nay ato papahawaon ni nyawa ron. Ni babae o kasagalan babae kanang kasagalan mapusis babae, ano nga naman Father? Nasuko sila sa Malaberen attorney. Mao ba? Kay mga laki mo di ba kayo mapusis? Tagsaray laki attorney. Mao na ilang panimaw sa Malaberen. Kay ang Malaberen maoray ordinaryo nga babae. Pero gaag extraordinary grace sa Ginoo, full of grace. Muna kasagalan sa mapusis mga babae, no? Tinuod na ito, nagkabantay di ka? Kabantay ko na, nga ano mga babae may kasagalan mapusis. Pero kanang naay magkuhan ka, naay mapusis, magpakuyog na sa kami nga, padir, kuyog may padir. Una attorney, ang mga biktima akong patuon dun sa office of exorcism, akong advisean ang family nga relax lang,
sa sila. Sila yung madto. Oh, sila akong badtuon. Mas maayo nga sila yung madto kung sa ikaw may madto sa ila. Tungkol sa kadaghan na attorney dili Tungkol na sa kadaghan. response nila. One time day usa ka pare nga nitawag nako, Father. Tulo na may ka-oras nag-pray diri. Oh. Wa pa jud mo gawas ang yawa. Oh. Sa kinsa may nag-ampo, Father. Ako mga katikista. Na mo tuo, Father. Ikaw may authority ng lugar. Ikaw jud mo ampo. Diyan saon na ko, Father. Nya wa mo koy kumpisal, Father. Oo. Father, kining pag-ampo la sa bernacle pangay pasaylo dito. Yung pag-bless ka mga sacramentals, tubig, oil, asin, nga gamitan ning ritual sa simbahan. Kaya mo ni makatorture nila, ang prayer sa simbahan may makatorture nila. So, Father, hadlok man ko kay first hadlok man ko normal jud na ikahadlok. Father, akong komedyahan. Mas buutan pa ng demonyo kaysa mong parokyano, Father. Para ma-encourage. So, si pasabuti mo, Father. Basta ingno ni mo in the name of Jesus, niya ikaw ang paris praise, matuo na, Father. So, gisoyan niya. Yang deliverance, 5 minutes start, 10 minutes, completely liberated na ang pasyente. Tungkol sa kalipay niya, yung gi-share sa bishop, bishop, tuo mangyawa na ko. Yapon to po siya exorcist kauban na. Ada exorcist na siya ron. Kauban na meron na. Pero natural mo ko na balik ka kahadlok ko. Normal rato ni. Kay kana ba sila Father? Kay tuan na naman na kayo kay dunay kuan nga makibawal ba nga kana. Ay, ikaw ay palento hey pastor ba nga ningan to ba na pastor. Ay, kibaw ko mo kuan man ka ana. Nyumro ka bukuyon nga. Ay, kibaw mangyawa. Ni taguan na. Nay usa ka seminarista nga naposes. Kunya mga formator nga mga pare didto sad. Libot na nya ang exorcist. Usa ka exorcist. No, libot to mga formator nga pare. Di pang mention man ang mga sa mga formator. Wala kang mauwi sa. Unya, di pang mention jud nanduko kuno to mga pare formator sa seminaryo. Sa sunod na ang exorcist na. Ikaw, Father. Tubang ng exorcist. Yung exorcist in the name of Jesus. Shut up. Ni hilo man ng demonyo. Wala jud mo tingog ato ni. Ningon ang mga formator nga pare. Kaya saan mo, Father Roy? Dali na tanan nimo gipa-shut up. Ka-Father kabadig na nga story. Knowledge is power. Wa ka kibaw. Kay kung matuga-tuga ka anak god nya kita laban tanan di ba perfect. Di man ta perfect kay namo kita mga sa ba, no? Unya imbes kay tago-tago ka na imong sa masakpan hinuon ka kay mention sa demonyo. Muna ang knowledge is power, attorney. Knowledge is power. Muna itong exorcist nga muna nga kinahanglan jud ang kay ang exorcist attorney makakuman mas demonyo. Dili lang na nimo sakyan mo yaw-yaw nang kwan. Kay natabo kita dai dito sa kwan dai katawanan mi to kay kung pagabot dito niya ay ikaw pa din oy naman kay uyab siya. Pataka gid siya. Ay pataka siya. Kada nagtapok mga tao ba? Attorney, dako kayo og impact kung doon na kay proper training sa ministry of exorcism. Kaya exorcist attorney makakuman. One time di ako'y kaubang pare insa nga saan man nila ko, Father? Saba man kayo. Katong pastor ba usa nga nagkuan po siya kay pabahaw po niya wa giinat. Dahil pastor ay bayot man ka. Nagtagbo ko sa tago-tago anak niya kay bawo mangyawa. Namawa ka ba daghang tawo nga nagtapok karon niya inon ka. Mahaatlas gyud na og dili kalig-on sa gyud. Muna nga mo focus gyud ka sa prayer, attorney. Kay distract man kaniya. Ang kuya mo pa daw kanang duol nimo ipag-mention mo kanang hibaw-an tago-tago ani. Muna nga naay sacrament of confession, attorney. Muna makatabang. Muna nga ang simbahan wa gyud ta biyae. Muna mingon si Father Sikia pero man di perfect. Kung pananglitan sige tagtan-aw sa atong mga kahuyangan nya tungodan nitong kahuyangan dili ta ka himo sa atong ministry. Let us enjoy the mercy and forgiveness of God in the sacrament of reconciliation. Kung mag-agad lang ta sa atong imperfection kinsa may mo dawat ani nga ministry. Kita tanan di man perfect. Muna nga thanks be to God. He supply everything for us. Mana ingon ni Father Sikia. Bitaw kay di man ta perfect yun. Pero kaning exorcist ka nga pare, mas taas-taas imong requirement siguro, no? Mas lahi ba ka ng pare ba lang kang palitan ko na dayon pa ko pagkapare Father Darwin. Ari ko sa CFD mo focus sa Catholic Faith Defender mo focus ko dire. Kaya kung ta paminaw og mukuyog ko nimong pagka-exorcist mo dili ko ka lakaw-lakaw na gitingali. Kung wala magiging pwede mang lakwat sa banan, doon invitation dito niya, tagay-tagay, taginag, mga anak. They're human.
Mo nang balance sa jud. Balance sa jud. In medio stat virtus matud pa ni St. Augustine man siguro. In the middle the virtue will grow. So tanan nga ko ana to ni moderation na jud. No. Wala nga di ta mo extreme. Muna nga atong office ito ni from Thursday to Sunday lang ang open niya. Lunes, Martes, Miyerkules dili ko mo welcome ana o mga pasyente o mga giharas. Asa man imo opisina? Valencia ka na sign. Pero kini opisina sa exorcism asa man separate. Nasa Anas Valencia Bohol. Anas Valencia Bohol? Asa man ka masakpan o muadto na imo adto? Kay bidadaghan na hingkuan ako day. Katugong kong migo sa BPI ba? May buntag no da Genesis. Ngayon isang number nimo or nasa yan tuyo nga tukuan ba? Wa naman ko kakuan kay wa naman ka katubag sa kong text. Kung nabaguan mo na nimo cellphone. Kini ni ang panalitan na imo adto madto sa Valencia. Unsa man oras unsa man gang adlaw nga ko Anton ni alas 9 jud, alas 9 kay na may catechism man Anton, the whole morning is catechism. Unya sa afternoon ala sa imong kumbento kana parokya diha sa Valencia maora na ang naradhi mong opisina? Mga 2 kilometers Anton gikan sa kumbento, gikan sa separate na siya? Separate. Pero nara sa Valencia? Nara sa Valencia. Nara sa parokya. So sa mo duty ka dito? Namadto ko dito. So gawa sa kumbento madto po kas-pikas ang opisina? Oo. Kuno na ko yung mga misa mo nang human ako sa misa dito ko dito sa office. So ang akong taas time ato nito sa office of healing and exorcism. So open itong office Thursday to Sunday 9 AM. Nya kung dunay mo visit dito, the whole morning ato ni is catechism yun na empowerment. Nya sa launa mo ng confession mapakumpisal ta, nya napoy anointing of the sick. Pakalawat po dato mga di nakaadto jud literal winting ato sa simbahan. Nya mag-deliverance ko sa ilang mga sakit, nya sa mga possessed pod mag-exercise ko. So mo nang hurot akong oras sa mao nga ministry. Daghan ko mga pangutana pa nimo ani sa kwan position pa kay doon lang magibalay bitaw nga kwan ba nga pag naay magian lang nga something gid nga kuan nya ni maghilak ko nga bata na ba. So kining akong kaila nga napuyo ni balaya ni hukom na gid sila nga mohawa sa na balaya kay doon na magkapananghid nila sa tig-iya nga mohawa mi kay makadungog binay bata masihilak sa ilawom nya ang mga umangkon nang hadlok mo sa hitabo nya nantod gipangutanas mga silingan murag diyon sa nga bitaw na abitan na napita unya nangutana sa gwardiya kinunay gwardiya dito ang kuan nya kanang tibok area gyud ay kuno mo na ay problema na may mga dagkong dakits kahoy ba. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Number one. RMN. Akong gipahimusta ni panahon nga niya nakig-uban na tulong official exorcist mahigala sa Diocese of Tagbilaran. Ako mo ni amigos Father Darwin na Gitgano mga higala. Amigo mi anig kwan niya kauban mi sa CFD mga sukit tigpaminaw. Catholic Faith Defender kadtong mga taga sa IFLAMP nga naminaw nato sa Leyte. Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines sa IFLAMP nga kanunay pong kuan gyud no nagasunod na nato mga tulumanon dire. Unya kuan nato sila nga katong mag-anniversary ba ma-invitar ka og kuan speaker sad sa IFLAMP pohon no. Okay kanabang na mga techniques bitaw nga kuan aside sa magtuon kitang tanang tuon man ta pero napagilain ka sa mga debates bitaw lahi man tay mga techniques kay aside sa mag-study ta kitang tanang study man ta pero dunay mga deliverance inyong gihimo adto no. So mo na nga ang inyong gikatubang sa debate mo ron gikurog sa tao. Okay, nanangutana Father attorney regards ko ni Father Darwin Dexternes Kansungka Bayba City Leyte driver ko nila pag adto sa Balingaga Samar. Oh wow. So nakadto mo sa kuan Balingaga Samar. Tinood attorney. Okay, nya do na po. COVID man siro na. Good morning to the film mangutana unta ko ni Father Darwin kung naa ba sa schedule magpa-blessing og sacrament diri sa Cebu watching from BF Townhomes. Sacramentals na ata ugma alas 8 adto sa Karkar ka Bishop Kamumot nga shrine. Doon nata itok alas 8 madto sa alas 10 doon ay misa. Human sa misa doon ay sacramental blessings. Sa tanang mga sacramentals na ninyo after sa blessing ang inyong sacramentals holy and exercise sacramentals. Okay. Pero ugma adto kang Bishop Teofilo Kamumot. Ang misa nimo alas 10. After tok alas 8 ngadto sa alas 10. So tok sa daan o sa pamisa? Oo, mga katekista ng atong kuanto na pero gi-open nila parang ma-welcome ang gustong mo appeal. Kini karon kay na broadcast naman sa DOHP ibaw na kanang Karkar ispaan ko na prebuyan no. Sa Bohol. So og panatan mo adto o dawat na sa sila bisan dili sa katekista? Oo.
Minadili may katikista pa din, pero nakabati man may sa interview ni Atty. Rufil Banyok, mo apil may yung papaminaw sa imong talk. Ay, problema. Pwede ra. Open ra. Open ra. Human aning 8 to 10 misa na. 10 to 11. Oh, misa niya. Human sa misa, sacramental blessings. Okay. Unya, tibok buntag ni imong kuan o tibok buntag. Tibok adlaw. Tibok buntag ra. Tibok buntag ra. The whole morning lang. Okay, sa hapon asa naman imong assignment ay imong kuan? Hapon mo, adto na ko sa akong uyuan. Okay. Okay, so karkar din imong kuan. So mayo kay at least giimbitaran ka sa ato mga katikista, mga madre, nagdaan ng mga katikista attorney, mura og 500 to 1,000 down na ka mga katikista. Yung i-open nila. Kaya parang ang ganahan mo maminaw, ma-empower. Kaya kita gud attorney maka-deliverance man ta sa tong kaugalingong balay. Katong concern kaganina, dahil nanawag nako. The same rasad. Pero the same ra nga infested ang lugar. Taga Cebu gapon, yun siya nako, Father, kining manglihok na mga objects diri, Father, kulbaan na dyan may kakaraan kuning balay, Father. So, tabangan ta mo. So, mari kag Cebu, Father. Hindi ko man ha, pero tabangan ta mo. By virtue of your baptism, maka-deliverance ka sa imong property. O sa inyong mga family members. Isa nga, Father, saon man, ari mo sa office. Dito sila, attorney, tuluan na to. 7 days straight ha, may deliverance mo. Ulian ro na. Layas ro na mga yawa. Kaluyas Ginoo, attorney, chat sila nako sa Father, tinuod jud imong gisulti. Wala na jud. So sila ra. May kuan. Na preparation attorney man ang tudluan na to. The whole morning is catechism na attorney, empowerment. Nagkarong kuan alas 8 ngadto sa alas 10. Ugma pohon. Mapil na nato. Okay. Para ma-empower nato ang katawan sa Dios kay di matabag kita ra attorney. Di ba dano ang mga pare na sa ligan? Gamay ra kayo. Ang mga tao, pare. Di pud tanang pare active ani nga ministry. So ato empower ang mga laigo attorney. By virtue of their baptism, pwede sila ka-deliverance, pero dai mga angay nilang i-prepare. Parang males ang so instead yung mga pare ay nalamig tawag ka pirmi kaya di man kaya tungkol sa kadaghan sa nanginangla, no? Tuduan na mo nga usaon. Empowerment attorney. Pero kanang head of the family attorney. O sa may kalay na deliverance o kanang mo pahawa kag naposes? Ang deliverance o exorcism attorney may kalainan. Ang exorcism is direct command. Ang deliverance attorney is intercessory prayer. Example, ang command attorney, exorcism na. In the name of Jesus, I command you. Exorcism na siya. Okay. Ang deliverance attorney, in the name of Jesus, I ask. I ask in the name of Jesus to depart from this place. I ask. So, intercessory element ang deliverance attorney mo. Kaya ka na, kung mapatuga-tuga sa gitag musukol ng yawa, likado, masigod lagi. Shit attorney. Mo ni ang nindot kay ningon si Santiago sukli ang yawa kay mundagan siya. So sa mga prayer attorney ng rosary torture sila ana. Ang simple nga Our Father, simple nga Hail Mary, matorture labi na ang tibok pamilya attorney maghiusa jud. Pag-ampo rosaryo, bungol sila na attorney niya with the help of the sacramentals, with the help of the sacrament. Moadto sila sa pare, mangumpisal sila. Yeah, they receive the body of Christ and then they will do adoration sa Blessed Sacrament, then rosary, then they will do prayer of deliverance, torture ng demonyo attorney. At balikan ko sa eskwelahan dito sa may Samuel in Alcantara na may nagkuan ako nga wala lang ipasaba ba. Okay na to, solve na to Father Kuy may nagkuan dito. Ni contact nako ang in charge dito attorney. Kay ni request lagi pod kung adto mo sa pinaka nearest exorcist ninyo. Unya naulian naman ng mga bata attorney. Naulian na. Pero kinahanglan ongoing kuan attorney, follow up nila kay ang rule of life kinahanglan man kay basig mo adto na pug fit healer. Worsen noon ang mga bata. Ngano man ni padre nga kini eskwelahan gidumalas mga madre na diha lahi gyud public school nga sa public mo do namatay ampo-ampo. But nga likas mga religious schools, inigsugod gos klase, kada subject mag-ampo, inigkahuman og klase ampo. Ana magyapoy mga yawa nga naa. Tungod kay open ang doorway attorney. Doon ay mga pipila ka mga estudyante nga masakit at fit healer dadon. At mga albularyo. Kay way kabayad sa doktor attorney. Muna nga mo na doorway of the evil spirit attorney. Bisan pa si kag ampo. Bisan pag si kag rosaryo diha. Mo nang kagingon kay ganina attorney atong superior sa congregation na possess siya. Possess siya attorney. Ang sign nga possess ka attorney during exorcism and deliverance mawa ka. Sa ko. Sa
niya kung ipang sulti. Wala say possess. So, ganun na-possess to ang mong madre tungod kay matud pa sa ilang storya. Natiawan lagi lang kumbinto. Natiawan ang kumbinto. Doon ako na yung mga makita nga mga... Dapat ito natiawan lang kumbinto, bisag gitawag sila pare, or sila mismo, tudluan sila unsay pagpamaagi. Pwede. Dili sa manawag ug lain nga mga kuan. Ang head mismo, katong superior to, pwede maka-deliverance sa iyang congregation, sa iyang kumbinto. Basta na-educate lang. So sila lang katong kuan pa der sumpay na sa mga istorya nga itong balay nga kuan katong nay maghilak nga ilaw nga bata nga hilak o bakit namatay din napita nga kuan kanong kuan man mga posible pud ato ni dunay nahitabo nga abortion. Yan ano posible pud dunay bata gipatay. So tan-awon pa man ang history ng lugar or labayanag mga bata mga abort. So, mo nang na-infested ang lugar. So mo nang nahimo ng dwelling place sa evil spirit kay territorial man ning demonyo attorney. Ganahan man na sila ng mga lugar nga dunay krimen. So ang possibility nga na ay mga nag-abortion anang lugar o sana mga crime na hitabo. So posible nga na ay satanic ritual attorney. Ang ihimo kay na may mga satanista karon dito sa Pilipinas bisan sa akong parokya attorney sa Loon. Doon tay member sa satanism atong gi-exercise nilutaw jud attorney. Karon na ulian ang bata. Completely liberated na sa demonyo. Kini mga kulto father kay dito ra ba sa Mindanao nahitabo si Manny ra bakal akong interview to milabay nga mga buwan kay katubit about bitaw ka Maniha engineer Maniha nga nagsunog siyang kagulingon diya sa Plaza Independencia nya sa Yahweh Elohim nagsunog dito sa Mindanao nahitabo man sad ang ilang lula ilang gisunog kay ngano kuno mo tuo silang Dios sa ilang kulto sinana ba kini mga kulto unsa may imong tan-aw ini nila. Una attorney kini nanay gitawag spirit of hypnotism attorney. Hypnotize ka bisag unsay isulti sa leader nimo di jud ka mo sopak nawa nimong logic. Nawa na pud imong freedom. Mura ka blind followers na. Followers sa leader. Demonic attorney. Ang demonyo pa attorney i-control ka. Ang Ginoo di man mo-control nimo attorney bisag siya ang tag-iyas tanan. Kaay kanyang freedom. Kaay kanyang kagawasan. Free will. Pwede ka mo pili niya, pwede po kag di mo pili niya. Di man kuan niya ang pagka-Dios. Kung di ka mapili niya. Kita noy nadugangan. Una nga ang demonyo attorney controlled. He will control everything. Iya jung i-control ang tanan. Mo nang possession attorney, way kalibutan ang possess. Kay iya mong i-control ang tanan. So kanang mga kulto attorney, kontrolon ka. Mo ra jud itong buhaton. Muna delikado kaayo attorney nga maapil ta ana. Wanang wa nang kastarong sa panghuna-huna kay fanatic naman ka. Kay mo pagtuot attorney dili authentic fanatic. Yung kanang mga fanaticism attorney, it is one of the doorway of the evil spirit. Wala na kay freedom. Wala na kay free will. Di violate imong free will. Fanatic na ka, no? Fanatic na ka. Mo na problema dako diha karon nga kuan, no? Kini imo mas lisod-lisod gani imo father kaning exorcism lisod gani exorcism ay to debate lang kay atong kun sa mga kada knowledge sa to kuan, tuon sa ko ana. Okay, palihog invite ni Father Darwin attorney para sa ato sa Iflam anniversary kada October 25 Maasin Cathedral. Ato sa buto ni Brother Dan o unsay kalaki ani mabot og na bakante si Father Darwin October 25 kuno Father Dan Darwin maasin tanawa imong kalendar diha o basig ma-okay o di gani kuan siguro kana usually ato ni Martes sa jud akong available sa mga adlaw ni October 25 tanawa kuno day sa mga adlaw ni October 25 Tuesday? Martes na ba di ay? Martes. Tanawan ako attorney wa ko kadawat sa Davao kay murag in Davao may niko ako sa October. Davao City nag-request sa month of October. Sige ato ning kuno no kay ato na sabutan ato ni. Sabutan tani kay mga kon ba sa Iflam nato dito sa Leyte. Kay kon man kanang active kay may sa una ni dito. O niya karon nga kanang nalahi na po dito niya sa Cebu ana. So dito po mga ato mga brad dito ni kon po sila padayon sa sila ana kay di man gutayngon nga kon gyud. But sa atong pamagi padayon gyud punta sa atong unsay mga ginagmay lang sa atong mahimo no. Brother Priscilias tuwa sa butuan brother Fernan Priscilias tiguang na lagi tamang kauban hingkon sa Japon padayon sa Japon sa ilang kuan kasi ilibuluno sa taga-Bohol nagkakuyog man ako dito yung partner dito sa Bohol
Dahil si Father Darwin. Singer. Sino kanta ni? Oo. So Father, tungkol sa tong oras nga napupos na, unsay imong mensahe sa mga naminaw na to karon, labi na sa mga Katoliko nga naminaw na to din sa tulumanon. Mag-expect ron nga ma-interview kong bisita. Kalit ko na na imo kay bisita ka na. Nabon programa na ko di gipano lang tika dayon. Salamat kay attorney niya atong gisgutan. I hope inyo tong na pamati pag-ayo tong atong ipang discuss gamay lang. Pero makatabang to nato parang maprotektahan ta. Satan is real. Ang yawa tinuod niya na yawa. Damo nga tinuod niya dunay Ginoo mo nang padayon ta sa pag-ampo. Kanunay o niya mga amahan gani naminaw karon mas i-consecrate yun din yung family ngadto sa simbahan, simba kada Domingo kay kung ang tatay makabig tibok pamilya madasig o niya padayon ta sa pag-ampo o mag-inampo ay ta aron sa ingon ni ana maiway ta sa panulay o niya kung dunay hunas ay mo kagol kay dunang puy taob ang dagat mao gyud. Amen. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.